Nagpahigayon og ground validation ang lokal nga gobyerno sa Zamboanga City pinaagi sa census ug tagging sa hard-hit areas aron masuta ang danyo sa mga balay ug istruktura sa paglampurnas ni bagyong Paeng nitong Oktubre 28 ug 29. Sumala sa CSWDO nga ang composite team nga may pahigayon og ground validation gikan sa City Housing and Land Management Division, City Assessor, CDRRMO ug City Engineers Office sa tumong nga makahatag og insaktong assessment ug profiling sa mga pamilya nga grabing naapektuhan sa pagbaha. Base sa listahan sa CSWDO, 762 ka mga pamilya ang natalang totally damaged ang balay, samtang 1,827 ang partially damaged. Kini base sab sa interview nga gihimo sa mga social workers atol sa profiling sa evacuation centers. Sumala sa CDRRMO, 56 ka mga barangay ang natala sa LGU nga apektado sa bagyong Paeng diin 21,445 families kun 94,279 individuals ang na-displaced as of November 10. Dugang sa CSWDO, ang validation sa mga apektadong pamilya ang mahimong basihan alang sa ihatag nga cash assistance, ubos sa assistance for individuals in crisis situation ug uban pang ayuda. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe